Ay, ayaw. Ayaw pa ka. Ayaw. Flower man na nato. Hello. Ah, chiya chiya baby. Ang baby baby. Ang gwapo gwapo baby baby. Isoroy na sa si Jik Jong Chen. Soroy na sa misa amunging harian na ang flower nga nindot kayo. Naka-picture siya sa flower. Oh, yun ang flower. Ah, nindot kayo ang flower. Nindot kayo. Wow, nanay hangin bibi. Ano ni diri nanay hangin. Kaya nagpahangin man ni. Chow, siyang bibi. Gwapo-gwapo bibi. Among flower, oh. Among flower. Among flower. Bibi. Tanaw, bibi. Hmm? Tanaw. Hi. Hi. Hi, hi, hi. Oh, go, lami. Yo, ayaw. Dan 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 dan. Ay daghan kayong mga kasoy. Ang among gingharian, daghan kaayo kasoy. Kasoy. Ang kasoy. Ayan, nakalaki. Dito. Flower lover man ni siya. Kilig og pink. Oops. Ayaw ka na. Kiss ko? Kiss na. Ouch. Ano siya man? Oops. Ayaw. Kita ano ikaw?